CPO nakakumpiska og balor 10.3 million ka pesos nga smuggled cigarettes sa tibok bulan sa Enero 2026. Alang sa kumpleto detalye, katropang Gab Alas. XFM Report. Nagkatidad sa total 10.3 million pesos nga mga kinahon sa mga smuggled nga sigarilyo ang nakupiska sa Davao City Police Office sa tibok bulan Enero 2026. Subay sa report sa buhatan, nakapahigayon kini og 23 ka operasyon nga nakatutok sa pagsugpo niini nga mga kontrabando lakip ang pagsuhid sa mga merkado publiko nga nagapahigayon og tago nga pagpamaligya og illegal nga mga sigarilyo. Sumala ni DCPO Acting City Director Police Colonel Manan Muarib ang padayong sirkulasyon sa smuggled nga mga sigarilyo nagatod og dakong epekto sa revenue collection sa gobyerno nga naghikaw sab sa pondo nga mahimong source sa gikinahanglang mga serbisyo sama sa healthcare programs, infrastructure projects og social programs. Ubos sa pagdumala ni DCPO Acting City Director Police Colonel Manan Muarib, gibarugan sa DCPO ang pasalig sa pakigbatok sa pagdagsa sa mga smuggled nga sigarilyo sa syudad. Subay sab sa mando ni PNP Chief Police General Jose Melincio Nartates Jr. sa pagbatok sa tanang matang sa smuggling activities nga magatod og kadaot sa panglawas sa publiko og naghikaw sa hustong kita sa gobyerno. Parayong panawagan niini sa publiko nga magpabiling mabinantayon og magpadayong pagsuporta og magpadayon sa pagsuporta sa mga paningkamot sa kapulisan sa pagpanalipod, panalipdan dili lamang ang kahimsog sa katawan apan lakip ang pagmintinar sa economic integrity sa nasod. Katropa, kape nga healthy, dunig latatayan ng collagen ay mong ipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, Katropang Gabalas, XFM News.